dinhi sa kilid sa baybay. Mga isda nga gagmay sa inyong paglangoy, makisabay. Tinaw nga tubig pagkahamgaway. Apan karon nga panahon, mga gagmayng isda nagpalalom tungod sa inyong pukot nga nagkagagmay na ang buslo. Paminawa ang akong storya. Kada hapon o karon ikumpara, magpunsa man ang sunod nga henerasyon, kung mangisa ka o galing rayon na unaon. Magpunsa man ang sunod nga henerasyon, kung mamupot-put man lamang limo nga. Magpunsa man lang ang sunod nga henerasyon. Isang gipagsiko papadag ko mapagagmay, kung dili na mahalin ipandan o ipanglapay. Papakasayangi sa imong mga nakita o piyong imong matatong sa kwarta nga nakuha. Tinuod man nga lisod ang atong kinabuhi, pero dili po dagay sa isda di na mo pili sa pagkuha. Gigamitan pa jud nimong dinamita, gigamitan og klorin, gipakaon sa pamilya. Please lang hunahuna may katapusan ng tanan, ang dagat gipasalig sa ato di dapat abusan. Dali di rin na mo uban magtapanganay tang tanan, sustainable nga pagpangisda ato di paningkamutan. Paminawa ang akong storya. Kada hapon o karon ikumpara, kung sa man ang sunod nga henerasyon, kung mangisa ka o galing rayon na unaon. Kung sa man ang sunod nga henerasyon, kung mamupot-put man lamang limo nga uno. Kung sa man ang sunod nga henerasyon, kung sa man ang sunod nga henerasyon, kung mangisa ka o galing rayon na unaon. Kung sa man ang sunod nga henerasyon, kung mamupot-put man lamang limo nga huton. Kung sa man lang ang sunod nga henerasyon, kung sa man lang ang sunod nga henerasyon, kung ang puloy ana nila imong gubon.